Ang yawa ug ang Ginoo, dili gid ni sila magkakuyog, labi na gyud sa ilang binuhatan. Apan si Jesus ginganlan og amigo sa mga yawa, labi na ni Beelzebul, ang prinsipe sa mga yawa. Mao na nga si Jesus mihimog pagpatinaw, pasumbingay nga kung mag-unay og away ang usa ka nasod, mahugno. Ang usa ka pamilya mag-unay og away, mahugno. Mao nang di pwede mag-away ang mga sakop sa gingharian sa yawa ug di sa ginabuhaton sa yawa. Kay mapildi sila sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Jeremias gisugo sa Ginoo pagsulti, warning sa mga tao nga gasige lang gyud pagahi sa ilang ulo. Di gyud motuman. Imbes nga tagaan sila og mga pahimangno, mosamot na noon sila ka dautan. Malingay mong tupad ina, maminaw kag tudluan. Kanang di na ta maminaw og tudluan, mao na ginay dautan kay tana. Nya kini mga taong dautan nga dili maminaw og tudluan, ang motudlo mo'y ilang atakihon. Mao na si Jesus nagtudlo nila, mao'y giatake. Kinsa maroy mga dautan sa ato mga politicians nga kanang imo gani siyang tudluan siyang sayop, masuko? Ang Marcos, Duterte o Pinklawan? Secret. Secret. Kana bang naay anomalya praning atong graft and corruption, unya magsigig ingon nga i-report ninyo kung doon na mo'y napanid-an nga nangurakot. Unya naay mo report, sama aning 18 Marines, sama ni Guteza, sama nila ato mga congressmen nga ning report, kato mga Diskaya ni report, mao na noy na priso, mao na noy sigihag imbestigar. Unya kalimtan ang katong ilang gi-report nga tao o grupos mga tao nga maoy gitumbok nga nangawat sa dagkong kantidad. Kalimtan nya kani hinuong nitumbok, kaning nitudlo, mao na hinuoy dauton. Mao na nahitabo karon kay mao gyud nay kinaiya sa mga dautan, kinaiya na sa mga giyawaan. Mao na maro kaning yawa, ang nagtinarong maoy iyang atakihon, unya ang nagbinuang maoy iyang unsay nga na daygon. Usa sa mga argumento ni Attorney Kaufman dito sa pag confirmation of charges, ningon siya, unsaon nato pagsalig sa mga witnesses nga pulos sa gyud mga kriminal? Ang ni witness against ni President Duterte, pulos mga iladong kriminal. Ang uban gani gikas prisuhan. Oh, murag gikan gyud sila sa prisuhan, mga self-confessed criminals. Nya unsaon kuno ana pag kaning hatag og pagsalig nga trustworthy ang ilang gisulti nga kriminal man sila? So gakinahanglan kuno nag lawom-lawom nga pagpamalandong. Naa say ni accuse ni VP Sara nga nangawat kuno siya, ni dawat sa siyag suborno gikan sa mga tao nga drug lord, kana si Madriaga nga naasad sa prisuhan, gipaminaw. Pero ang nisulti nga 18 Marines nga nagtumbok yun, na pay mga suporta, na pagi lawyer nga ning assist, gi-question og maayo, dili tuuhan. Mao ni siya ang duwa. between sa yawa og sa Ginoo. Ang Ginoo og ang mga Diyosnon nga tao sama ni San Jose, malipay gid na sa kamatuoran. Mao bitaw si San Jose, bisan og namabdo si Maria, wa niya hikapa tungod kay naminaw man siya sa Ginoo, iyang gidawat ang kamatuoran. Hastas mga kasakit nga iyang nasaksihan diha sa kinabuhi ni Jesus, katong bakwit-bakwit sila, katong higda las pasungan, diha lang nataos pasungan, gidawat gyapon ni San Jose kay mao may kamatuoran. Nilingi imong tupad na sad ing nakadawat ra ka nga mao ginay tinuod nimong naong. Ana. Kaning atong naong ba, usahay lisod biyag dawat ang uban. Mao na nga ato gina siyang puy-an aron dili ta mahimong yawa. Kay di na gyud ta mopuyo sa kamatuoran, labaw na gyud atong kalagutan ang mga taong matinud-anon, mao na nang panahon na nga giyawaan na tag maayo.